torta oh. Kay mura ba ni ganahan ni nanay ni sa una torta. Yan ay kuan adult nga gatas ba. Paitan ka na kog sabon ug shampoo. Musta naman kaniwang naman kay ka? Di naman niwang nga nay usa ka semana di ko katulog bisag jutay. Nung tana di pa check up ka kay bagay tuluan ko di mo bugoy ba katulog sa una. Mag-inom lang ka gatas. Inom bitaw og gatas. Sang gatas man kanang adult man nga beer brand. Baratohon ra oy, adita ka abot ana adult, mahal. O adult na akong ipalit. Okay ra day ka ng beer brand ra jud. Okay ra man. Ang birds ready po ka na. Di ko ana kay tutublon ko pastag. Pero ko alay mo beer brand ra jud. Beer brand nga kana go beer brand nga natural lang dili. Okay, mahal man ang adult tag 18 ang kuan. Mahal lagi. Kapoy. Mo dia si nanay nimo Cristel oh. Taon si nanay nimo imong nag-alaga. Oh, namiyaho ka. Ayo gug kuan good. Pag inom mo gatas. Pag inom lagi gatas. Kadugaya ko na inatos na ni insomnia oy. Naninda pa ko bukid pero karon grabe karon na. Ay nga na mo tos na. Kay suga himo day ko og buwad kay para makasibra tas makasud-an sa panday. So tuloy sa ka kilo guys. Usa ka kilo amo hanggi prito. Para makasud-an sa panday. Kay mamalitas merkado ara mahal lang niya. Di pa jud ta maka-adjust sa parat. Nayang napalitis ni agi ang parata. Mas lami man ni guys nga kay maghimo kay lami pa healthy pa kay pwede sa langawon guys kay butangan man siya og daghang ahos na siya mga ahos. So diba guys, so makatipid ka ideya na lang tag salamat kay Kadyo Mambi. Sige na, karang kataas na po. Grabe, abog. Guys, ga aso-aso agkuan. Oh, grabe aso-aso sa abog. Hinahinay ni pwedeng silsil pangtangtang ang mga screen o kaning tabunan pag screen sa portahan kay wala nag mga iring labay nas gawas. Luoyan ko nagulat ito iring kasi nagtabangan niya guyod alinak buga guys. Last na lagi na adto repeat. Pagkuha sa mo pag tabon. Abog kayo. Mana? Bisig puan pang hipos dani abog kay sa nga tanan. Sinikulo mura nagkagkuha nak gurot. Kuan Mambi kanang gisilsilan ba para kasi sakto na pasok dako na pa yan nagtaod na sila sa kuan na si Jewel ma'am yangat ko kay grabe abugan ng limpyo mi kanang gitaod na niya ang kuan naginingini sa taod sa ano nanay sayo sa kamok sa taod
Nya usa ay nataod na pud nila dari sa kwarto ni Nicole. Kani nataod na. Nya kani nataod na tanan nga pultahan nataod na. Kani nataod na. Pero wa pa na siya napinising sa sud. So banwa si Midari kay garabing ka kuan. Nya si Papa Idi po dari ga ugma ra sa magtiwas og silsil. Nagtinabangay mi dari pang limpyo kay Jesus mura jud kanang nabutuhan og bomba ba. Karibing kaabog. A few moments later. O dira akong balikan ha. Naglamas. Naglamonsito. Ako diri sa market sa Dalagit. Nagagmayon. Black pepper na dahil. Ito lang inana usa kay man ana. Oh. 560 na. Nara na. Lumpia wrapper dahil. Ga kari ako aga Medium na. ka video kay niadto din ni Dalagit gani ha. Namalit ko daan og lutuonon nagka-Lunes. Namalit ko isa ka ngani nga sibuyas kay kanihang itanom. Parato ra na sa Dalagit nya Bagyo beans yung kakilo. Nya kanitag sa Santander ni kay tag 20 man ni dito tag 10 na laman na sa Dalagit. Tag sibuyas, ahos. Nya gaday imis papaidi kay siya may ga silsil tabang silsil. Yang nabilin di amay nagpakaon sa panday. Napudari si Minching. Oh, hapit na una sud na di ay. Hapit na na. Ha? Nga ni pod? Iduhan ni kani usara ni. Oh, yung kita. Simple ra lagi nga na. Pwede na ako kadubulon kay aron maapas na ko ng iyahang height ba. Kay ko ni Rubin diri ba? Si Rubin may nang trabaho. Ako nagdubulon do ka stick. Asa man? Kusina. Sina. Kadubulon no. Una tong tanan guys, sanang aron pa ko nakapag-vlog og balik kay nganong gahapon ako naka-upload. Kay ara lagi namong kabisi guys. Kanang gihubak na sa abog ba. Ngani man jud magpatrabaho guys abog. So mo ni ang update guys ag ilang ko nataod naman ni tanan. Pero wala pa'y purtahan. Dari na humana pud ni kuan dari finishing. Ana pa day gamay na. May gamay na sa bus. Hala ka mga manok na ko pa di mapakaon. Mapakaon sa ko. Ilalin nila ag durabox guys kay aron maluwag ang kusina. Kaya malagi na magsugod na ko og paninda. Salamat kay Kadyo Mambi. Salamat Kadyo Mambi na kamay-gamay na pud katahang siminto. Pero kaigo na siguro na daris kwarto nimo. Kumani kwarto ni Mambi. O sa gawas, pero murag kuwangon pa dyan ng simintuha para sa gawas. Diyan napay mga kani sa bintana. Diyan dari sa gawas. Nagka-Domingo ko nun kuan ni Papa Edi. Kay ganihan nila kauman mi nga tumigdalagit kay kuan lagi ka nang namalit ko dyan ni hapit pud mi dito sa nanay ni kuan. Diyan na day ko na kuan nga tanom guys tag 50 ra na na. Nice ka dyan 50 pesos ra na dito sa dalagit. Nga padung na mag-unos guys so manangga dali-dali mi kay unos na.
nang grabe pasensya jud is magingana ko kay gikuan ko lagi ko gihubak ko sa abog. Nagkuan naman hinuon ko nag Christmas man hinuon ko magsilsil dari kay grabe jud abuga. Diturahan ra ning Papa Eddie guys mga Domingo. Kanang wala sila dari mga kuan ba kay di man mo pintura og kanang abog guys nga tanan. Diya dari ang bisihan lagi namo kay limpyo lagi miss. Kuan kanang magsugod na lagi kog paninda. Do guys kanang gikan demi sa dalagit lagi diya na malit ako daan ang mga amuhang tutuloy nagkalunis. So ning palit po ko ning usa ka kuan guys kay kani purpose ta niya sa itanom kaning dahon mayang sagol sa kuan. Asa tong kuan pa baldi ba kay dalas gawas pa? Bande. Kay itanom na to ipadaplin sa laman sa gawas oh. Grabe bisihan na mo guys kay malagi na silsil sila guys kuan kani sa kani siya kay aram ni siyang ka mahal magud diri sa kuan guys. Mahal ka gini diri sa kanang Palawan o diri sa Uslob. So dalagit kay tabo man karon. Wanang Bernis tabo. Wala ko ning chat ni Gigin, wala ko ni hapit sila kay dali jud ni guys kay bawa na jud mo nga naay panday lagi nja. Sa Papa Idi pud ga silsil lagi sa kuan. Tabang og silsil sa mga silsilunon guys dali nang silsilan ganihan na. So grabe wa jud wa koy time nga mag kuan pa og cellphone kay malay na. Video ra ko para isin ni yang tag-iya ning bay guys si Mami B. Ang ganihan ka silsil si Papa Idi na kay mama ni pitangan ng daris. Kani kay saksakanan ni daris sa mohang ubin. Ja dito babaw. Jag silsilin dari may entong mahumanan ni ugma Sabado kay ang sarip silsilan man pud na kay ug magluto ta dari guys diyan abog ug mahumanil na Sabado mahinluan na mo ning kusina grabe na mong pang guys sa sahig kay grabe din ka abog ja kani silang mga mingming dito ni Spikas idani dito Spikas bay sa dapit dagat oh man og it Min. Psst, Min. Ano man, Min? Ano man, eh, sus, nanguhit man. Ay, si Min manday ni nanguhit. Si Munmun manday ri. Pariho mo ko silang naong. Oh. Duyan na. Oh, very good kay magduyan man asa guys. Oh. Lablab ate. Kinalablab ate. Ay, sus, gaduyan. Duyan man. Nagipang tangtang ng Nicole ng kortina kay grabe laging abuga. Ipang tabunan na mo itan ng dani. Nadiag amuhang kuan. Prinsesa na mo, prinsiso na mo. Prinsiso kay kuan man ni. Buhi man ni pero ni hubag ihang mata kay basi sa abog na. Sipon niya. Ano sipon man siya. Ako na nang gitambalan. Tambalan niyo mo karong hapon? Sige man ako natrapan na yung mata. Musta naman ang Perry? Perry? Up, Perry, up. Oh, very good, Perry, up. Oh, Mami. Shout out ko ni mo diya, Mami. Oh, musta na ikaw? Musta na ikaw, Mami B? Oh, musta na ikaw? Guaps Bitani diha, Germany. Oh, nurse and family diha. Si Ma'am Lordy Saladin diha nga sige nagumin. Louis bitaw kay siya, no? Wawa naman na mong bibi. Wawa naman. Patatan na yung mata. Nabasa yun. Na okay na gani sa guys gahapon kay wala mabukan na. Kay gisipon. No, palayo lang na mo siya ni Munmun og ni Minmin ni Titat. Oh, shout out sa dila dali mga mahilig og Minmin. So guys, thank you for watching guys. Pirili. Dili na daw. Dili na. Dili na. Ay sus kay dito man din sumutungtong sa iyang ulan. Di mo diretso diri. Na. Paigdaon na siya na ipahawiron ba? Ayaw kay paano na pa ako na yan ng nipples. Basta kay mo Ang ganahan sa butsing muling kay kutsihang. kailan tawon kay ugaw kay. Gilabanan na mo ng pink, di ba? Oh. Bago mo na sig bleedings.
Naguna sa mga. Sisipunan niya ang iyang mata. So, maro to guys. Thank you for watching. Amping. Wampo Uy, tanan bapa ka, guys. bapa ka.